Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini akong suwat suliran. Ako si Boyet, 25 anyos, taga Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa siging pagsakit sa akong tiil. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Grabias customer ron eh. Kanina pa matabisi kayo. Lagi, sakit na ganig akong tilog, binarog. Parehas na bay. Nya, asam ka man dito ron? Na, ang dati ini eh. Magkapaniud to pagkataini nga. Buntag palang gani. Busy mo kayo ta. Samot na pagkahapon. Mausa lagi. Ato na yung tanaw na eh. Oh, nansagod ka. Nganong murag giguto magkagmaayo? O akong magkapaniud to ganina mo eh. Maniri akong ikaon. Oy, ngano gud na buyet? O, understaff ang good mima. Unya, busy kayo kay adoong by Pasko. Kami yung tanan maglisod og diya. Uy, mao ba? Mao din grabe kay ka makadagkaon diha, oh. Uy, hinahinay lang buyet, matukan ka. Dungan ka pa niya po na niya, ha? Sige, Jessica. Kabantay masago kay luag man ang akong mga karsones. Nga naman, nag-diet ka? Wa man. Busy lang gid kay meron. Ting busy bayaron kay padung Pasko. Kanya understaff pagid ni. Mao siguro ni nga may gamay ko ron kay sige magkalapas sa gutom. Nakadi ay. Kuha ako niya sa kong gitrabahoan, ha? Aron magkadungan tag panihapon. Okay. Kasakit sa kuntihan. Nga naman eh. Dili ka mo trabaho? O ma, sakit nga kuntihan ko. Ganina pa kong kadlaon sige balik-balik sa CR. Uy, mao ba? Gakalibanga di ay ka. O ma, Ay kadiyo ta palitan ti kag tambal og ilim nun nga makahydrate nimo kay basig ma-dehydrate ka. salamat ma. Maninsan? Nga, saon. Mara may madali-dali na to kaon bay. Awa na ni liwas Pasko. Mamawi gid ko. Ako po gani. Kapoy karong buwan na ba eh. Grabe ito kabisi ba? Maugid bay. Agay! Agay! Buyet! Naunsa ka? Nihubag gituod ang imong tiil. Ano man na? Awat lang ma. May kalit man lang ni. Unya, sakit paging itunog. Unsa? Hala, dili ka kataas og yurek. Unsa ma? Recorded by X Thunder Gaming. Nakabantay ko nga sa gonson gyud nga sige ko kabikugan. Human ana, kalit lang nga murag mihubag ang akong tiil. Unya, sakit ang lapalapa. Inungdan nga sakit gisang itunog. Madara mahinog lakaw. Pero nagi mga higayon nga mosuol gid siya ilabi na kung gabi na. Wala ko magtagad ini sa una. Kay dilim sa gid na kagrabe. Ugon niya, So, ayan na to. Mag-parflex ta. di ba nasakit? Medyo sakit-sakit yun, pero madara man ang kasakit pa. Sige. So, ayan na to. Kini sir. Siyempre sakit din he. Kini. Dili man kayo, sir. Doon ako gamay ha. Sige, sir. Kini, Ay, ay! kini.
Oh, ay, sorry, sir. Ay, sakit tayo na eh. Oh, sakit kay sir. Sa ato panabunog di ay na. Mag-anak yun, ma. Masakit na mainon kay itunob. Mao ba? Unya ay ako na mo absent na sad ka. Murag, yun anak yun, ma. Ipahuway na bay. Ako sa kanya tong amo. Basta siguro alam yun ko no nga nakikipagkita nga med-cert. Ah, sige, bay. Kung magpa-check up na lang di ay kabuyit. Di ko mao eh. Ngano good? Asa mo ko kwarta? Kamay ra kay akong sweldo. Unya, kapila pag ko maka-absent ro buwana. Usa pa ma, madlo kong pa-check up. Uy. Nanon niya unsaon man na nimo ha? Agwantahon lang na nimo? Oh, di masagay ni grabe. Ako lang siguro ni ipahuway og maayo para maayo ni. Unsa? Huwag may baw ko na unsa gini akong tiil. Huwag na unta ko'y bisyo. Dili ko mainom, dili sa ko manigarilyo. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Una pangutana. Ganun sige man ko kabikugan magabi eh. Unsa may hinungdan ini? Kapila naman gud mahitabo nga mabikugan ko samtang matuog ko. Ikaduhang pangutana. Pag una, mihubag ang akong tiil, unya sakit itunob ang akong lapalapa. Ako lang gipasagdan, unya kadugayan, nawa ramasad ang hubag, pero ang sakit sa akong lapalapa na paghihapon, labi na kung tuyoon gyud nako sa pagpislit. Unsa man ni? Posible ka nga uric acid ni? Pero nganong wa may wa? Ikatulong pangutana. Kung uric acid man, wa ba di pili ang igon ini? Unsa ba sa hinungdan ini? Posible ba ni nga tungod sa akong kinaon? Wa man sa ko'y bisyo nga pagkatao. Ikaw pa to katapusan. Makayurik ba ning magsigit tag kaog man ni? Unsa mo klasyas pagkaon ang angay na kong likayan? Ug unsa may tambal niini? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Buyat. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano yan sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usam na ko ka medical doctor o sa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Yung mga legal nga mga problema ato ni limbatan ang motambag niya ana. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga courage is choosing to move forward despite fear. Move forward, balang hadlo ka nga, unsay metabo na. Total, charge experience na ko. Unsay mo sugatan lang napita. Di man gini smooth sailing ni tanan ning kinabuya. Manggintay mga kakulian. Okay? So ang atong magtatampo ko na lawa si Boyet, 25 years old, taga Cebu City. Regards mga taga Cebu City. Siyempre, pero maabot ang atong Davao. Musta naman po mga taga Davao, no? Sa may mga taga Cebu City akong i-greet. Si Luis day. Ug si Riatan diya sa Tisa Labangon. Musta naman atong mga alaga diya. Si Louie, gwapo gyapon. Mga Lauron family, Atilio family, si Cora Bacos ug si Janet Sutis, musta ang kinabuhi diya sa Mambaling, musta naman mga suking tigpaminaw, no? Sa San Fernando, musta naman ng mga taga Lantaon, San Fernando, Cebu. Pemeng huyu-huy sa hangin presko kay ibabaw gud ang inyong lugar, no? Okay, so going back to our sender, Boyet, 25 years old. Unang pangutanan ni Boyet, kanong sige man kog kabikugan? Sige ko siya kabikugan. Unsa may hinungdan ani kapila man ko mahitabo nga bikugan ko samtang natug ko. Usa na ani hinungdan ani kuan Boyet kanang
kanang body positioning nimo, ha? Basig na piko ang imong tiil samtang ka natog. O basig ang imong kamot naghawid og cellphone samtang natog. O nagkuob ka ayaw mong katulog nga magkulo ba kay makompromise ang inyong breathing. So, pwede mo mutar og oxygen. Mas mayo magtakilid sa wa. Magtakilid sa wa matog kung mahimo lang ya. Magtanday og unlan ko kay okay matandayan ng partner nimo. Daghang rason nga nang mabikugan man ta. Usa ni ana kanang kulang tag mga bitamina kining B1612. Kung kulang ka ni daghang kang mabikugan ka, anemic ka, di ka kapuyon, mga kay mga problema sa tiyan, makakos og nerve damage maning kulang kag mga B-complex, no? So unsa may mga sources ani, green leafy vegetables, isda, itlog, mga nuts, banana, daghang potassium, nga makapugo nga mukram ka kay kung kulang ka sa mga vitamins, dali ka masakit og mga neurological problem. Nervous problem. Nga, kana pong maulagi na matog nga why maayong dili maayo ang posisyon. Kay dili unconscious or rather unaware ba ka nga pagbuntag lang ang imong tiil day piko o ang imong liog na pilo ha o wa maayo pagka imong unlan mo gahi-gahi. So mo ni mga factors to be considered. Sa bata pa man kay ka boyet 25 pa may mga edad. Ato 25 akong edad, musugot og duwag basketball, way paniud tuhay. Oh, duwag tennis, bating lihukan kayo. 25 edad, terus kalihukan pa nako kayo to. Kaduhang pangutana, bago na ni hubag ang akong tiil, unya sakit tunob akong lapalapa. Ako lang ipasagdan og kadugayan na wala raman sad ang hubag. Pero ang sakit sa akong lapalapa naagi hapon, ilabay na akong tuyuon siya gyud siya og pislit. Unsa man ni posible kang uric acid pero nganong wala may mawala-wala no uric acid na nga ana man sa mga joints no una ka sa lapalapa more on hollow ba na tong lapalapa although na yung mga muscles diha pero yung uric acid deposition nas mga joints sa knee sa ankle dili sa lapalapa so it could be more on muscle or nerve dili uric acid. Asa man makuha ng uric acid sa mga internal organs, sa mga nuts, mga klaseng mga isda nga taas kuno uric acid. Pero ang common yun na mga internal organs, mga siyai, nga dugo-dugo. Lami ra ba kay nakanonoy, labi nagnay bugnaw nga beer. Ayaw bitaw magtuwa. So imo na ang kanang kuan sa uric acid ng mga sources. So kinahanglan ka nga mag-exercise ug kaon ka ning mga ang tagas ug mga B-complex sa mga pagkaon katong pahingan lang ako guaba daghan kaya tomato naana siya yung mga mga B-complex no unsa may lain pang mga hilimad doon nga kulang ka ni aning mga bitamina yung mga irritable ka moody what I mean moody is karon happy ka for no apparent reason subo na sad ka happy na pud murag mag mood swing ba nga naay mga ulcer sa imong baba kilid sa imong baba imong tonsil ma-infected no so imong panit murag may yellow so these are mga talimadon nga kulang ka ni mga bitamina kaya makuha rin dili kay mo inom lang kag neurobion or inerbunsi o dali-dali na to ha kuya na kay budget palit lang ka na. Okay, sunod nga pangutana. Kung uric acid man, wala ba di ay pili ang igon ani? Unsa man kay hinungdan ani? Simple ba nga tungod sa akong kinaon? Wala man sad ko'y bisyo nga pagkatao. Pwede na sa imong pagkaon, no? So, akong balikon, bata pa man kaayo ka buyet, no? Ug dili ko maingon nga terminal na pug kang nagkaon og mga uric acid rich food, no? Like mga internal organs. Kay Cebu City ka no, sige sa kagatog talisay siya kaog lechon. Pero wala yung kumo sa mag-exercise, ha? Exercise. And then ang naman kay problema sa palapa, pwede na nimo i-roll na imong lapalapa og lukewarm water nga gisud sa botilya. Magatabang na so it can promote good blood circulation. Nya mag-jogging ka, mahimo lang. Nya slight massage can help, but minimize eating uric acid rich food, ha? Kung ipahinganlan. Ikaw pa ko tapos ang pangutana, maka-uric ba di ay ning magsigit tagkaon og mani? Yan, mga nuts na mga internal organs, no? Nuts, sa pato, kanang mga uric acid, na kuan siya, kanang siyai, bami, siyai, kanang mga lechon, taghana, ha? Mga pagkaon
panglikayan mo to siya kung yun. Ug unsa mga tambal ani naatay mga tambal ani nga mapalit sa butika ug kanang you may take an supplementary vitamin of supplementary commercial vitamin preparation. Naanay tambal ng uric acid kinahanglan prescription. Alright? So Cebu City naman ka buyet no. So I do not know where in Cebu City. You may go to any practicing doctor dito yung lugar sa Cebu City o paresita og mga vitamins, ha? Ug kay kuan, kaon kag daghang banana, guava, tomato, makatabang ni siya sa imong problema. Alright? So, with that, tinaot nakasabot ka sa akong speaker ni Mabuyet tungod to sa libuan, millions yung naminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!